Children of God, mga anak sa Diyos. Baguhay lang, mibalik na usab ang discussion bahin sa dagkong flood control project sa Pilipinas nga gigastuhan og bilyon-bilyon nga peso apan napakya sa pagpanalipod sa katawhan panahon sa mga baha ug bagyo. Sa daghan nga mga dapit adunay mga dike ug flood control structures nga nahugno ug nadaot bisan wala pa gani mulungtad og pila ka tuig. Daghang katawhan ang nangutana kung asa naman napunta ang salapi sa katawhan. Gani mahinumduman last year, gipangalanan mismo sa presidente ang 15 ka construction contractors nga nakadawat og halos 20% o mukabat og 100 billion gikan sa kinatibukang 545 billion nga pondo sa flood control projects gikan niadtong July 2022 hangtod May 2025. Nagpadayon ang investigation batok sa posible nga substandard nga mga proyekto o anomalya sa pagpatuma niini. Ang sakit niini mao nga samtang ang pipila nagpahimulos sa pundo, ang mga ordinaryong katawhan ug ilabi na ang mga kabus maoy una nga maigo sa baha ug mga kalamidad. Ang mga balay maanod, ang panginabuhi mawala, ang kinabuhi mabutang sa peligro. Ang pundasyon nga substandard dili lang makaguba sa infrastruktura kundi makakunhod usab sa pagsalig sa katawhan sa atong mga public servants. Kini nga panghitabo makapahuna-huna kanato sa ebanghelyo karong adlaw nga naghisgot sa pagtukod sa balay ibabaw sa bato ug sa balas. Sa ebanghelyo si Jesus wala lang naghisgot sa pagtukod sa balay kundi sa pagtukod sa atong kinabuhi. Daghan ang mutawag kaniya nga Ginoo, Ginoo, apan dili tanan mutuman sa kabubuton sa amahan. Ang pagtuo dili lamang diay kutob sa mga pulong, kini kinahanglan makita sa atong mga buhat ug sa mga desisyon matag adlaw. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga pagtuo makita sa pagtuman ug dili lamang sa pagsulti. Sa ebanghelyo miingon si Jesus nga dili tanan nga moingon og Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Bugat kayo ning pahimangno. Posible di ay ang usa ka tawo relihiyoso tan-awon apan wala magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ang Dios dili lamang maminaw sa atong mga pulong, iyang tan-awon usab ang atong kasing-kasing ug mga binuhatan. Mingon si Jesus, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father." Matthew 7:21. Sa binisaya nga hubad, dili ang tanan nga muingon kanako og Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ang pagtuo dili usa ka title nga atong isulob, kini usa ka kinabuhi nga atong buhaton, atong tumanon. Daghang tawo karon ang musimba matag Domingo apan magpadayon gihapon sa pagpanglimbong, pagpamakak o pagpasakit sa isig ka tawo. Adunay uban nga aktibo sa simbahan apan dili makapasaylo sa ilang mga silingan. Adunay uban nga daghan og pagampo apan walay kaluoy sa mga nanginahanglan. Ang Ginoo nag-awhag kanato sa panag-uyon tali sa atong pagtuo ug pagkinabuhi. Ang atong mga pulong ug mga buhat kinahanglan magkatakdo. Ang tinuod nga pagtuo makita sa pagtuman ug dili lamang sa pagsulti. Ikaduhang punto, ang kinabuhi kansang pundasyon si Kristo makabarog bisan pa inig-abot sa mga bagyo. Gigamit ni Jesus ang hulagway sa duha ka magtutukod. Ang usa nagtukod ibabaw sa bato
ug ang usa ibabaw sa balas. Sa pag-abot sa ulan, baha ug unos, ang balay nga gitukod sa bato nagpabilin nga lig-on. Ang balay nga gitukod sa balas nahugno dadyon. Ang kalainan dili makita sa sinugdanan apan makita sa panahon sa pagsulay. Ang bato dinhi mao si Kristo ug ang iyang pulong. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa ebanghelyo adunay lig-on nga pundasyon. Bisan mo abot ang mga pagsulay, dili dali matandog ang iyang pagtuo. Ang tanan makasinati og uno sa kinabuhi, mahimong sakit, mahimong kapakyasan, mahimong kasubo o pagkawala sa mga minahal sa kinabuhi. Kung ang atong kinabuhi gitukod lamang sa lapi, dungog o kalipay sa kalibutan, dali kita matumba. Apan kung ang atong kinabuhi gitukod diha sa pag-ampo, sa mga sakramento o pagtuman sa pulong sa Dios, adunay kusog ta nga makapadayon bisan sa lisod nga mga panahon. Ang kinabuhi kansang pundasyon si Kristo makabarog bisan painig abot sa mga bagyo. Story time. Makapainteres nga ang sambingay ni Jesus bahin sa duha ka magtutukod kansang usa nagtukod sa bato ug ang usa nagtukod sa balas, adunay susama nga spirit sa pipila ka pagtulunan sa Quran mahitungod sa pagkamasinugtanon ngadto sa Dios. Sa Islam, dako kayo ang gibug-aton sa pagpaminaw o pagtuman sa kabubuton ni Allah ug dili lamang sa paglitok sa pagtuo pinaagis baba. Adunay usab sa Quran ang sambingay sa maayong kahoy nga makita sa Surah Ibrahim chapter 14 verses 24 to 27. Ang maayong kahoy, the good tree, adunay lig-on nga gamot ug ang mga sanga niini moabot ngadto sa langit. Kini nga kahoy kanunay mamunga tungod kay lig-on ang iyang pundasyon. Sa samang paagi, ang tao nga nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios mamunga og maayo nga mga buhat. Ang lawom nga mga ugat nagdala og maayong bunga. Ang dili lig-on nga gamot dali ra malaya ug matumba. Mao na ang the parable of the good tree sa Quran. Bisan lahi ang relihiyoso nga tradisyon, makita nato nga adunay kumon nga pagtuo nga ang kinabuhi kinahanglan matukod diha sa pagkamasinugtanon ngadto sa Dios. Kini usa ka pahinumdom nga ang tinuod nga pagtuo kinahanglan makita sa maayong bunga o matinud-anon nga kinabuhi. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato karong adlaw sa pagtukod sa atong kinabuhi ibabaw sa lig-on nga pundasyon. Ayaw pagsalig lamang sa mga pulong. Himua ang imong pagtuo nga makita sa imong mga binuhatan ug sa dihang moabot ang mga unos sa kinabuhi magpabilin kang lig-on tungod kay ang Ginoo mao ang imong pundasyon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.